naglinya guys, padong sa Santo Niño. So, hi guys. Sa linya. Grabing linya guys. Linya mi guys. Before ka mo sulod sa simbahan, maglinya sa kagay. Guys, galinya mi diri. Padulong sulod Santo Niño. Daghan kay naglinya, social distancing guys. Ang uban kay nagkuan na lang diri. Guys, maglinya ka before ka makasulod sa Santo Niño. Tungod na, tungod. Appreciate, itaro na yung tao. Tuyok pa juday na diyan. Linya pa kagad. Yummy guys. Maski senior pa. No? Kaasas ninyo. Padong pa rin dito. Tuyo. Cek mo.
ana pa jud to, no? Ang taas ay. Taas ang tuyo kanan oy. Ah, kataas guys. Kataas linya. Oh. Kataas sa linya. Pabinahuman, 3 lanes pa. 1 hour. Linya pa more. Sa wakas guys, malapit na din. Malapit na kaming nakarating. Nami-suod simbahan. 1 hour na mong linya. Ito may reply. Wala pa, typing. Guys, wakas nakasulod din. Down in your pieces, palihog. Tao nagtarong. Ikisil ka rin taon. Way kway. Mas tarongon. Kaya ra madagkot lagi kay puno ka diha, dili ba na madagkot kay puno pa. Linya senior, linya. Diretso lang ta.